sumbanan usab sa itong kinabuhi ang Biblia. Ug ato usab pasalamat ang sakramento sa kaminyoon nga madawat sa atong mga igsuon karon. Ug atong padayon sa pagampo ang atong mga pagpaningkamot usab sa kayusahan sa atong katilingban. Aron mahimo kitang angayan ug andam nga mosalmot niining santos nga misa. Ato karong susihon ang atong kaugalingon. Labi na sa panahon nga nakalampas kita sa Ginoo. Ingon man sa atong isig katao. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako na kong iyamot sa mauna sa ulo ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa amay ug maghapon. Kaya akong sala, akong sala. Busa na ngamuyo ko kang Santa Maria kanunay nga ulay, sa mga anghel o mga santos, kaninyo mga igsuon aron inyo kong iyampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala ug dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadahin sayang madaho, dini sayuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos amahan, makaragang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong maya. Ginoong Jesucristo, kung anak sa Diyan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawakan sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa kusamahan, tawag ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halatun, Jesucristo, uban sa Espiritu Santo. Asa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo. Ug himoa nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong